Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fergie, 28 anyos, single mom ug may usa ka anak. Nagpuyo sa San Roque, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nauyab na ko nga foreigner nga nakatipon gud nako dinhi sa Pinas. Aron inyong hisabtan, sugdan ko sa dihang nagplano siya nga mo stay for years dinhi sa Pinas. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Moani ang imong afam dinhi sa Pinas? Oy, day. Pala, kalaysyo, day. Kanasa mo siya moani? Next month, day. Nanon niya, kay baw man ka siya nga na kay anak. Ay, uy. Wala ko'y gitago niya, day, koy. Aw, mas maayo hinuon. Aron wa mo'y problema pohon. Og man na moabot ang imong parener nga uyab. Opa. O niya, ikaw mo ay musugat sa airport. O, syempre pa, uy, kaya ako ba yung gianhi? Hala, sige. Buotan man ka ng Amerikanuha. Buot na ramas sa kong tanaw pa. Ah. O, dawat rasab niya ang akong anak. Mo na importante. Bahalag makikrelasyon kag lain basta ang imong anak dili nimo pasagdan. Ay, kulbaan man ko, uy. First time din nga magkakita mi ni Mike. Asa na ka siya, no? Fergie! Oh, Mike? Fergie! How are you? I've been longing to see you and hug you. Me too. How's your trip? Oh, all good. Where are we heading, by the way? I will bring you to my parents' home. My mom cooked delicious foods for you, and I'm sure you will like it. Oh, that's so sweet. Mike, this is my mother and my father. Nice to meet you. Nice to meet you too, Mike. Welcome to Philippines. Oh, thank you. Okay, let's start to eat. You grab your chair. The food is ready. Unya, asa man mo ditso iniguman ninyo din hina. Dito sa bahay, ma. Mao ba? Sa ato pa magpuyo mo? Oo, ma. Lisod ko ako siyang pasagdan din, Mangita pa ba na siya trabaho din, Kay mi-resign man siya siyang trabaho dito sa US. Kay plano man gyud niya nga mo stay sa dinhi sa Pilipinas for years. Mao ba? Unya, ang imong anak. O tipo na mo. Lain sa kay akong pasagdan. Usa pa, ang akong trabaho narabiyas bahay. So, wako'y angan kabalakan. Noon sad. Nanon niya unsa man mo ora sa mamaoli. Ay, karon na maoy. Para makapaway sab si Mike. Gikan pa biya nagbiyahe. Mao. Nala, sige. Pag-amping mo. Okay, we're here. I think you should rest first. Yeah. I feel so exhausted already. I know. We can talk tomorrow. Just rest first, okay? Unya, kumusta ang kinabuhing menyo? Minyo dayon. Papagani siya nag-propose. Ha? Wala siya hisgot? Natulo naman kabuan sukad nga niabot na siya din sa Pilipinas, di ba? Day. Nanon niya, wagin siya maghisgot. Man, uy. Nyawa sa kanong tana. Nilainan sa kuday, uy nga. Ako maoy mo. Initiate ko na. Agay. Sigurado manggid ka kang naanay plano ni mo, Chay. Ha? Can I borrow some money? Oh, yeah, sure. How much? 3,000. Okay, no worries. Thank you so much, my love. No problem. Virgie, mura man kag ni Hugo. Ay, mao ba, ma? Ay, may effect yun dahil akong pag-diet. Hadlo kang mapulihan, mong nagdahit ka na. Ha? Dili, uy. Taka
lang sa mama. Sus, na lang gyud ginahadlok ka. Gwapo ra ba ng Amerikanoha si Mike? Unya, 30 kapin pa. Ha, sao na lang. Ma, sa pagkatinuod lang, sukad lang nga naabot si Mike sa akong kinabuhi, o sukad nga nagtipon nami. Marag stress naman perming akong bation. Kay mura bitong midungag siya sa akong obligasyon. Bisag ako mao'y nanrabaho, dili man siya makatabang-tabang sa lihokon sa bay. Nasamutan pa gyud nga magsigi siya panghuam na ko og kwarta. Pag-una, misabot ra ko kay ginagmay raman. Unya nagtuo ko nga nangita siyang trabaho. Pero kadugayan, nakabantay naman hinuon ko nga magsige lang siya og duwa online games sa cellphone. Hangtod nga, ang iyang huwaman ako, dinagkuay naman. Unya. Ayaw ba? You son of a bitch! Agay. Hey, stop! What happened? What are you doing, Mike? Your son is so naughty! I don't like him! Hey, stop! Do it one more time and you will regret this! Really? Oh, you know what? I'm moving out. I just got a job and I don't need you anymore. I will pack my things up and I will leave you. You can't leave, Mike! You still owe me money! I will pay you everything once I receive my salary. Ginawa ko. Nak, okay na ka? Yaman ko patiran. Ma, basta mugawas ka. Unsa? Baya, no? Salbahis gid itong Amerikanoha. Baga ang tugnaw. Mulang day. Unya, ang iyang utang nimo. Ako siyang panilingon day, no? Bahala na. Dako-dako na rawag itong iyang nahuwaman ako. Ay, dapat lang, no? Kahayahay baga sa Amerikano, nga di siya mo bayad. Kapila na ko mo chat niya. Parte sa kwarta nga iyang nahuwaman ako. Di man gyud mo reply. Online raman ang ta siya permi. Pero di gyud mo sin. Nagtuo tingali siyang dili na ko sa tinud-on ay. Bisag unsaon ako chat si Mike, pero dili gid siya musin. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, wa ko mahibaw kung asa siya magpuyo karon, pero nakoy picture niya og personal information. Unsaon man ako nga masingil nako siya siyang utang nga kwarta nako. Pwede ka ko mag-post sa FB sa iyang now? Kay murag sa akong tan-aw, wa man siya planong mobayad nako. Ikaduhang pangutana, unsa may akong pwedeng ikaso niya sa iyang pagdagmal sa akong anak? Nakita man gyud nakong iyang gibuhat ato kay naabtan man ako nga nagkilak ang akong anak. Unya, gipatiran pa gyud niya sa akong atubangan. Ikatulong pangutana, mapaningil pa ba nako siya sa uban akong nagasto aside sa mga kwarta nga iyang nahuman? Wala man gyud untay kaso nako ba? Pero maglagot ko nga maghuna-huna sa dihang nakita nako siya nga iyang gipatiran ang akong anak. Ikaupat og katapusan. Pwede ba nako siyang ma-report sa Philippine Embassy aron dili na siya maka-renew sa iyang visa? O sa may kinahanglang andamo nako? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Virgie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, no, mga problema nato sa ato ang mga kabtangan, mga dokumento sa ato ang karelasyon, ang mga wa na gibalikan, ang mga gighosting, ang mga gisin, ang giabandona. Agoy, ipada ng inyong suwat be. Di ta magmasulubon. Bangon. Laban. Fight. Know your rights. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato mga sukintig paminaw from Luzon, Visayas, Mindanao,
paminaw. Ug ang mga naminaw nato online via YouTube. Kumusta mo mga sukintig paminaw? Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag-like ug pag-follow. Please like and follow also Elaine Tantengco Bathan sa ato ang Facebook account, no? And sa Attorney Elaine on Instagram ug sa TikTok. And continue to like and follow also atong kiniyang akong suliran official writers page. And ako lang i-greet unta ato ang avid fan and avid listener nga si Mika K. Mika K, ipag-greet kuno niya si Lydia Alicabo sa San Mary Ann og Alna de Gracia Goles sa Parokyoso Tuyan, Naga City. Also kang Captain Edgar Camota sa Barangay Tungkil nga kusog kayo maminaw nato. And of course, ingon siya, congratulations gyud kay way makatupong sa ato ang drama sa RMN. Thank you kaayo tungod sa gyud na ninyong tanan. No guys, nga gipaningkamutan gyud sa ato ang stasyon nako og ni Dr. Rene Obra kauban ng ato ang tibuok RMN Production Center nga nindot gyud ang ato ang mahatag nga drama matag adlaw nga maminaw mo nga mutsunin mo sa inyong radyo or sa inyong Facebook account, no? And that naagud mo'y lesson nga ma-learn every episode. Ug dili man gani kamo apektado, at least, no? Later on, kung makasugakod mog similar nga situation, kabaw mo unsaon pagdeal ning mga ingon-ani nga mga problema kay nakat-on mo labi na sa punto legal ang mga katungod ninyo isip usa ka individual. Inyong kaalam sa balaod, bahalag dili abogado, madungagan gihapon. Okay? Letter sender nato karong adlaw si Virgie nga 28 years old. Single mom, nay usa ka anak, nagpuyo sa San Roque, Talisay City. Mayor Samsam Gulya, hello Mayor, kumusta ka din ha? Attorney Gio Sususco, no, ug si Attorney Linde Navarro, ang usa sa mga ligon mga abogado din ha City Hall sa Talisay. Kumusta mong tanan? Naa siya'y nauyab nga foreigner, unya nakatipon gyud niya diri sa Pilipinas, no? Unya nagplano man tong mustay na diri for pila na ka tuig, unya murag na-stress naman siya pirmi, no? Kung magkuyog, mag-ipon sila nga mahugog ka ng pili niya obligasyon. Ya di man mo tabang sa mga lihukonon pod sa balay iyang gisabot pagsugod unya murag dili man maayo niya manapat pagyud, no? So muna ang iyahang unang mga kaniyang mga pangutana kay murang munawa naman ni siya, no, nga nanghulam og kwarta ra ba to. So unsa na ni mga asa na ni, so unang pangutana wa siya may baw og asa siya magpuyo karon, pero naa kuno siya picture og personal information unsaon kuno niya nga masingil sa iyahang utang nga nahuwam niya. Pwede ka siya post sa Facebook sa iyang naong kay murag sa iyang tan-aw wa man siya'y planong mubayad. I think kanang pag-post nato sa Facebook delikado kaayo na, but we have to tread carefully. Kumingon lang taglos na wa and found, help me find this person without any reason or dudi ta musulti og bati or ngilad, no? Mingon lang ka, I'm looking for this person, pwede ba without ka nang i-PM lang siya, marag mga ingon ana. Pero I even advise you against it. Pwede siguro kung unsay nationality man aning imuhang foreigner, pwede ta mo adto sa embassy nila or musuwat kay naman ka kay personal information to inquire kay mutabang manang embassy ana mga nasod. So kana pwede gyud na so kana siya munay need natong malihok, no? So I think pwede ra gyud na nato mabuhat, pero careful ta. Akong suggestion ka to, go to the embassy kung unsa iyang nationality and then mangutana ta and give the details. The other one, I think, nga pwede na to mabuhat, immigration. Ipa-check na to ang status ani nga foreigner, ug natay personal information. They need usually the name, the birthday, ug ang nationality. Ug natay passport number, mas labing maayo para makibaw ta ug napa ba sa nasod or wa, no? Kana I think pwede ta makapangutana ana. Kaduhang pangutana, unsa man ang akong pwede ikaso niya sa iyang pagdagmal sa akong anak. Nangita man gyud nako yang gibuhat ato kay naabtan man nako nga naghilak akong anak. Unya gipatiran pag yun niya balik
sa akong atubangan kasalbahis parinera. Di gyud ni angay papuyon diri berje. Nailad gyud kaday no kaning mga chat-chat manggod. Uy, usay kaning mga online ra ba? Di lagi ta musalig dayon kay dili tanan parehang sindi, no? Nga swerte. Wasa kita kibaws giagian anang intawong bayhana, no? Kay sometimes what you see on social media is different in real life. Pero pagkangan nga gwapo dato tos David Payer nya murag tarong og bright man, di man sad gyud. Street smart man to Cindy, kalye man to pero smart man to, marukoy man to, no? Daghan nagbutog giagian sa kinabuhi, uy, no? Di na pud to nimo basta-basta ilad sa kadaghan niyang giagian nga challenges in life. So murag karon blessing na pud nang sa iyaha pero careful gyud kaayo ta guys aning atuang mga ka-chat-chat kay magka-problema ta later on kay dili tanang foreigner dato. Dili tanang foreigner makaahon natin sa kahirapan. Di gyud na sila tanan sagot sa kahirapan day ha. So be careful next time ug sa mga naminaw nato sa Ma'am Virgie please, no? But you can have it check sa immigration. Now, pwede gitang maka-file og kaso labi na kung napatay proof unta ana so you can basa na lang kay personal information niya. Let's have him check og asa siya and then pwede gud nato siya mapakasuhan og child abuse. Ikatulong pangutana, mapaningil ba nako siya sa uban na kung nagasto aside sa mga kwarta nga iyang nakuwaman? Wala ramang gud untay kaso nako pero maglagot ko maghuna-huna sa dihang nakita nako nga iyang gidapatan akong anak. Siguro katong sa inyong mga usual day-to-day expenses maglisod ta. Pero sa kuan murag magdili pwede guro, no? So dili siguro, no? Pero ang atong importante siguro nang kato yang giutang nimo, especially dapat unta ha naa kay proof ato, dili pwede wa kay magka-problema niya ka, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, pwede ba nako siyang ma-report sa Philippine Embassy aron dili na siya maka-renew sa iyang visa? Unsa may kinahanglang andamo niya? What you need to undam and report is adto ka sa Bureau of Immigration. Kay ang visa nato dili man na siya sa Philippine Embassy but sa Bureau of Immigration. Kay sila may issuing and DFA, Department of Foreign Affairs. Kay sila man ang mga issuing authority para sa mga visa nato. Kanang immigration sila may kontrolar kinsay makasud o kinsay di makasud. Pwede man nato siya ipa-blacklist. Undesirable alien, ngilad og batasan ning dapat. So pwede gina nato siyang ikiha didto para dili na sila makaanhi dinhi, no? Pero maglisod pug kag kuan, maglisod sad ka nga di na sila maglisod sad ka nga di na ka mabayran, pero tanawa lang sa paminawa ha. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang matatampo nagdasingan nga Chris. Manguyab nimo? Chris. Elementary pa lang ta, nakrasa ko nimo. Karon nga senior high school na ta, basin og nakoy chance nimo. Basig pwede na. Okay. Okay? As in, kita na? Oh. Yes! Babe, thank you sa pag-abot kong kinabuhi, ha? Ako may angay nga magpasalamat nimo, babe. Kay pinangga kayo kanimo. Boto gani kayo sa lama magpapa nimo. Mao ba? Mali pa yung sa tang may bawa na. I love you kaayo. I love you more, babe. Bay. Tanda ko ba? Totoo na mong Mitch. Nya.
Nakaskor na ka. Wa ba eh. Dako kong respetos kong ihab. Di pa siya anda manabutang ha. Mo'y sultihan anak kong iyalan ang ihatag inig human sa mong kasal. Oh, wow. Nga di mo yung ano ang plano, ha? Siyempre, oy. Si pagtuunin mo, dua-dua lang nga mo. Ah, di man. Pero, bata pa tayo, eh. Tagan bang pwedeng mahitabo? Ay noon, pero sigurado na ko sa kong kaugalingon ba eh. Siya na ang babae nga kong pakaslan. By Chris. Babe, pili na lang kaadlaw ang paboton og mo-graduate na ta sa high school. Mo lagi, babe. Excited ako sa college life. Ako sad. Same gyapon tag-eskwelahan ha. Siyempre, di ka pasagdan, no? Napalang unay magbinuang ni mo. Aw, laki. Anya, unsa may course ko haan ni mo rong college? Nana kay nahuna-hunaan? Buwan na lang atong paabutan og mag-graduate na kita sa college. Mahugid, babe. Nga naman ka. Nangluspad lagi ka. Okay na ka? Okay ra ko. Lain lang akong lawas gamay. Mau ba? Tingalig. Tungo tingali nas panahon. Pahuil na kagsayo ron, ha? Unya, inom mo dagang tubig. Yes, babe. Nialagi ka sa amo. Gibisita ko, aron mangumusta ni mo. Absent ba kag pila ka adlaw? Unya, ningon mas mama ni mo nga nara daw ka dinhi sa imong kwarto, wa kay gawas-gawas. Kumusta naman ka? Medyo okay naman akong paminaw. Mayroon? Timpa, pwede ko gusto magbundok sa bukton. Noon sa ka? Ingon anak manggit kugod kung padung ko dugon o baka gikan ko sa menstruation. Naibaw minong ko anang, pero wag dako ra man gani. Karon pa man ni nahitabo. Ayaw na lang ko na una, Abi ni mo, nalipay kong niya ka. Kay marag, mas nalagsik ko. Tinood ka? O, liki. Mitch. Ingon ka, dili pa kaandam. Ready na ko. Sure ka? Okay. Lamiyas kong tubo eh. Bugnaw kayong panahon. Asam itong cellphone ako. Dara. Uy, milagro na nga way message mates na ako. Mo-message magita na siya na ako. Unsa? Wa na magparamdam si Mitch ni mo? Ubay, pila na kadlaw. Mo ba? Ito ang sila. Maginay kong buhaton bay. Wa na dinhi ang among anak. Unsa, tita? Sorry, Chris. Pero nanugon siya namo nga dili na siya magpasamok pa nimo. Tita? Pasensya kaayo. Tita? Kalito ng hitabu'a ba eh? Ngano magha? Sa may rason? Was ko mahibaw bay. Wagani ko mahibaw kung unsa na'y balita niya ron. Gibla ko niya sa tanan niyang social media account. Ug, di sa dako siya makontak. Sakit kay ni para nako. Di ko ni madawat. By Chris.
Juliana? Libre ka niya? Ha? Nga naman? Dinner ta. Libre na ako. Juliana, pasensya na pero di ko pwede unya. Mao ba? Ano, Gun? Pero sige lang, next time na lang. Sige, Juliana. Pasensya na ha, o salamat kis pagsabot. Ako ba ni mo bay? Maglingaw-lingaw ka? Kanang Juliana nga yung mag-iingon, klaro mo na, nga, nakagusto na ni mo. Dugay na mong wala ni Mitch bay, di ba? Mag-upat na katuig. Panahon na para maglingaw-lingaw kasi mong kagalingon. Bay. Nalipay ko nga finally. After sa pila ka rejections nga ako nadawat nimo, sa sigig patagad na ako nimo. Nadutla na gitintahon ka. Ikaw na nanghagad na ako ron. Sorry Juliana ha. Sorry kung karon pati ka makita. Way kaso na ako, Chris. Ang importante na ako nga nakita na ako nimo ron. Juliana. Uy, ang mama ni Mitch nanawag. Ngano maka? Hello? Chris, doon na kay kinahanglang mahibawaan. Pwede ba tang magkita? Tita. Anong daghan maning tao silang Mitch? Ay kihaya. Dali, Chris. Tita, kinsa ang... Oh. Si Mitch? Sorry, Chris. Sorry kung karon pa ninako mapahibaw nimo. Pero dugay nang naay sakit si Mitch. Leukemia. Nihangyo siya nga dili ipasulti nimo tungod kay dili siya gustong imo siyang kaluyan. Naa siya'y gibilin nga handumanan nimo. Unsa, tita? Carlos! Dali! Mama? Hi. Anak ni Mitch. Anak ninyo ni Mitch. Si Carlos. Unsa? Dili. Maoy hangyo ni Mitch na mo. Nga ipaila na mo siya nimo kung mawa na siya. Nahibaw siyang dako kag kayubos niya. Ugunta mapasaylo nimo ang among anak, Chris. Kiduko. Dili. She's always on my mind. Sakit kayo para nako nga mao ni gidangatan siyang sitwasyon. Dapat unta na ako sa panahon nga naglisod siya. Nga nasakit siya. Mao day nga na ako'y makitang bunog niya atong panahon nga kami pa kay nanaday siya sakit ato ug iya lang kitago nako. Sa pagkakaroon, focus ko maayo para sa welfare sa mga anak. Dinhin lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Chris nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kadagolhan Heaven Knows. Maybe my